Dili ka ngayang mubalik dinhi. Biya. Biya samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapitan. Ella? Ikaw ba kana? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato angayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Puares. Spinner, Jewel Bense. Recording editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakuda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. Recorded by X Thunder Gaming. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, Abandonado. Gusto ka, Joanna. Wa ko'y nabasa. Blanco ang nakita ko sa imong mga mata. Way emosyon. Ug mahitabo lang ka na kung may kitaguan ka. Nagkasabot ako. Nagkasabot ako. Ma'am, kinahanglan ako makapalayo. Gikan din eh. Magdali ko. Ang mga butang lang nga ako nagaya din eh. May ako kuhaon. Siguraduhan ko sa pagkuha nga akong cellphone. Magamit ko kini. Hay na ba ka to? Dili ko lang ka to gibutang ining drawer sa misita kilid sa kama. Pero nga nang wa naman din eh. Dili to. Apan tingalig ako na balhin. Ano? Bala na. Dili ba mo magtugay pa ko? May gamay pa kong kwarta. Igo na ka to ikapliti balik sa syudad. Nakato sa kumbag. Akong gitipigan aron may magamit ko sa sama ni inihi kayo na. Wala sab din nagbitay sa puntahan sa parador ang akong bag. Kasi nakuha. Bahala na. Mubiya ko din nga way bitbiton bisan unsa. May mong mga hilagkong tabang dito sa lungsod o sa labing unang bahay nga ako maabtan. Mubiya na ko gikan din Dili na ko maapli ang puntahan. Mikael! Mikael, ablihi ko! Nganong gilaki ni puntahan? Ablihi ko! Mikael! Mikael! Lo siento, mi amor. Apan dili ko makatugod nga mabiyak ka. Mikael, please! Ablihi ni puntahan! Sobra sa usa ka katos katuig nga gipaabot kini kayon. Mikael, Ug karon kaghion mauna ang katumanan sa tanan. Mabuhi na pag-usap si Alisa. Sud sa imong lawas. Mahitusan na ka mo. Nabilis ka niya! Buti pa sa wat. Nabilis
Yung mabuhat na siya nga normal. Sama niya. Palihog ang pilihin ko ninyo! Mahimong makabatulog kami. Mikael! Kita. Mag-uban kita. Tulo. Akong Ella. Akong Ella. Andam ng tanan, senyor. Maayo. Ang damit nga itong imuan sa ritual, Eliseo. Andam na usap. Gracias, Eliseo. Kasaligan ka. Ang eklipse na lang unya nga itong pabuton. Din matabunan ang kahayag sa tagtul nga buwan. Pipila ka oras na lang ang atong paabotan. Kinahanglang maandam ko si Ella alang sa panag-usa sa ilang lawas ni Anessa. Sige na, Eliseo. Makabiya ka na. Ilisan ko pa ang akong mahal nga asawa. Si senyor. Naghinam-hinam na kong moabot ang mga oras. Kuhaan ko na sa takob ang pahuwayanan ni Anessa. Nagpiyong siya. Ba't niya gihapon kayo siyang tanawin? Bisan ko na to. Mahal ko. Mawanaw niya ka ng kaluspad sa imong mga ngabil ug sa imong mga panit. Sa higayon, nga mausa na ang iyong lawas ni Ella. Galit niyang gibukang iyong mga mata. Mahal ko, dili pa ang higayon nga mamata ka. Ibalik sa pagpiyong imong mga mata. Estoy cansado. Ikapoy ka? Kung mao, humante ka ilisan karon. Higda og balik. Aron, makapahuway ka. Estoy cansado. Déjame descansar. Ikapoy ako. Papahuwayan ako. Di amor. Umanining tanan, dili ka na unya mo bating pagkakapoy. Bation mo ang way sama nga kaaptik. Kaaptik nga sukad, wa bumabatiya. Dili na ko. Papahuwayan ako. Buhiin ako. Dili, mahal ko. Pangayo og bisan unsa. Ayaw lang ang buhian ka. Si realmente me amas, entonces configurame. Kontinuod na mahal ko niyo. Buhiin ako. Gusto na kong mapahuway. Dili. Dili, mahal ko. Ayaw ka na pangayua ka na ako. Lo siento, mi amor. No puedo darlero. Pasalo ako, mahal ko. Dili ko ka na mahatag kanimo. Gitukmod ko ni mong kusog kayo. Ayaw pagpaduol ako. No te acerques a mí. Biganaw ka. Mahal ko. Ayaw pagbiyak. Ayaw ko kaksa. Mi amor, Gutom. papadadlan ko ikaw og dugo din ni Eliseo.
Tengo hambre, quiero comer. Kikoton ko. Gusto kong mukaon. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw, may nga kong liyok. Dili ka mahimo mo sub-sub sa kong dugo, mahal. Dili mahimo. Mahal ko. Ayaw, iluwa ka na. Iluwa ang dugo nga imong nasuyop di ka na ko. Iluwa. Gusto na kong mamatay. Dili ko masagot. Iluwa ka na. Kinahanglang maluwa mo ang akong dugo. Kaya ikamatay mo ka na. Ami, mukhang imong baba. Kuotod ko ang imong baba. Alis. Ayaw pa ka nga kutod mo. Buwi ka na. Naputol mo nga kutod mo. Oh, ikaw mo kini. Ayaw, Alisa, mahal ko. Maluwi ka. Ayaw kong biyahe. Por favor, mi amor. Dili ko mabuhi nga wa ka uban ako. Gibuhat ko kining tanan alang ka na tong duha. Maluwi ka. Iluwa na ka na. Quiero descansar. Gusto na kong mapahuhay. Oh, Alisa! Mahal ko! Ella, pagmata. Mercy? Yak? Tinuod ka ba? Wala ba ko magdamgo? Dili ka na damgo, dili ba? Buhi ka. Ingda kong buhi ka, Mercy. Dali na. Wa nila ingi kayon. Kinahal makabiya ka nagikat din eh. Dali na, Ella. Oh, may talikod siya. Tuwa siya paingon sa aparador. Mercy! Asa ka pa? Oh, wala sa pagtukad ang imo mga tiil. Mercy! Mercy, palihog lang. Ayaw ko gadlo ka. Dali na. Gitawag ko niya. Iya kong pasundo niya. Oh, kalit nga naabli ang dako nga aparador. Ella, Mercy! maulan kini ang buktong agianan. Busak dali na. Masunod ko. Masunod ko, Mercy. Mison siya na ng gamay nga pultahan. Suod ni aparador. Dali na. Oo! Masunod ko! Naana! Walingon ko pa kining mga hinangil nga si Nina. Huwag mo ko aron nga magkasud ko sa gamay pultahan. Niyan ako. May gamay ka kahon. Di ko kasudlan o sa katao. Pero hain na si Mercy. Ngarawa na siya din eh. Bahala na. Musakay ko. Niyan na. Dalit kami andal kining akong kisakit. Asa kini paingon? Mercy! Mercy, tama! May unong na ang akong kisakit. O sige, dapit. Ang ngit-ngit. Ang kahadlok
ko nakita sa unahan. Ingon usabay. So, sa kilid sa bungbong na ini. Subayot ko lang kini maundan. Diyos ko! Diyos ko, asa mo kang kini paingon? Natabangi ko, Diyos ko! Ella! Mercy! Ikaw ba ka na? Mercy! Thanks for watching from X Thunder Gaming.